Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinlangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini ka tulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kitasan sa mga langit. Nining gabiho na o Dios, pasalamat kami kanimo. Nining lain na usab nga kahigayunan nga ang imong mga pulong mapalanog ngadto sa tibuok nga kalibutan. Naghangyo kami kanimo karong gabiho na nga samtang among tun-an ang imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga Espiritu magaabli sa among mga hunahuna aw makasing-kasing nga maandam kini sa pagsabot o pagdawat sa kamatuoran nga magagiya kanamo sa pagpangandam sa among kinabuhi ni anang adlaw sa pagpadayag ni Ginoong Kristo. Panalangin ning matag-usa namo karong hapuna. Naghangyo kami kanimo tungod kay duna kay mga anak karon nga nagpaminawan nga dunay giantos nga mga balatian sa lawas. Ang uban naas mga tambalanan. Ikaw man ang Dios nga gamhanan tag-iya sa mga kinabuhi. Hinaot pa nga pinagis imong kamot nga gamhanan. Imong hikapon ang matag-usa kanamo. Tangtanga ang among nagkalainlaing mga balatian sa lawas. Mahibalik unta ang among maing panglawas, kay mo'y among gihandom, nga mabat na namo ang maing panglawas, samtang nagpaabot kami niyanan dakong adlaw sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Giyahi og bendisyoning matag-usa namo kadto gabihuna. Dunay uban nga dunay problema Dios panimalay. Naghangyo kami kanimo nga ikaw maghatag og kasulbaran. Mainguman sa mga financial problem, naghangyo sa kami kanimo tungod kay ikaw tinubdan sa mga panalangin sa grasya hinaut pa imong ipadagaya ang grasya sa matag usa kanamo. Amo sang giampo kanimo kini nga radio station hinaut pa ikaw magpanalangin niini og sa makahimanan ini ihatag kanunay ang maing kondisyon aron mahimo kining usa ka tulay nga mahatod ang imong mga pulong nga moposlanon sa matag usa kanamo ngadto sa makatawhan. Giyahi og bendisyoni kami nining taknaa kini among gisalig nga dawat sa pangalan ni Ginoos nga among manluluwas. Amen. Okay, mayong gabi no unya gina-welcome nato ang tanan nato nga mga suki nga matig paminaw. Kutob sa naminaw karon, kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast mga tigpaminaw sa radio dinhi sa Negros, Masbate, diri sa Biliran Province, sa probinsya sa Liti, Camotes Island, Islas Bantayan, og dinhi sa 4th District of Cebu, og diha sad sa Carmen, Katmon, Sugod, Bourbon, dias Tuburan, Tabuilan, maing gabi ng tanan diya mga pinalangga namo nga mga tigpaminaw niini nga programa sa Jesus is our hope. Nagapanghinaot mihigala nga nakig-uban mo karong gabi na dinhi niining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya atong tanan nga mga viewers pod sa Luzon, Visayas and Mindanao. Kutob sa naglantaw karon sa ato nga live broadcast asa mamong dapita karon sa kalibutan nga nagtan-aw nining atong programa kinasing-kasing Monaco higala nga ginadapit o gina-welcome sa pagpakiguban o pagparticipate nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O kung pananglit aduna mo'y mga gikalibgan mga higala gusto mo og katinawan, so ipadangat na dinhi kay ato nang tagaan unyag higayon ang inyong mga pangutana
nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So wa pa dinhi kaabot si Brother John, na late siya, asa paron siya. Dili lang una idiretso og send ang inyong mga messages sa ako nga number. Kaya wa pa man siya abot, no? Wa ta mahibaw ang pod siya manawon mag pahibalo man siya mag-text nato dire. So base og na dilatar lang to og jutay, dili lang idiretso higala og send sa ako nga number kang Brother Libby Clavis nga number. Ang ako number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, muna ito number. Pwede niyong kontakon o niya kung wa pa mo kasulay og tan-aw sa ato nga Facebook mga higala account. Pang-i-search nyo sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist. O na higala, DYCM Bugo Adventist. Nga palihog alang sa ato mga viewers o nag-follow kano itong programa nga atong i-share. Di ta magkapuligala sa pag-share sa atong programa nga to sa atong makikilaan para sab sila makaambit pod, no, sa mga pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa radyo. Okay. Mo padayon ta sudan maghigala before ta mo adto sa unahan, maminaw o sa taog awit atong idalit alang sa tanan kay wa man si Brother John Deheto. Kung mabalik si Jesus, makita siya sa tanang mata, ug atong marungo ang tingog sa trompeta. Mga manunundaw, uban sa kaniya, sinapwang si Jesus sa pangalo, umisigla ang iyang himaya, ug atong makita talasaon iyang gahom, ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya ng manluluwas ta. Sa dugay panahon kita nagulat niya, aniya na siya buhaon na kita. Ang mga patay kang Kristo, banhaon sila sa Ginoo, uban sa mga buhi silang tanan mahago, ug dili na madunong sa wangon kita sa pangano, pagsugat sa manluluwas ta, magsugod na gayon ang way katapusan naguban, ug ang matarong misinggit sa kalipay, aniya ng manluluwas ta. Sa dugay panahon kita nagulat niya, aniya na siya buhaon na kita. Igsoon, buot ka bang mukuyog ni Jesus paingon sa langit? Kung mao ka na ang imong handom, uban ka namo sa pagpangandam,
kay sa dili madugay si Jesus mubalik na o kuhaon na kita. Ug ang matarong misinggit sa kalipay, arian ang manluluwas ta. Sa dugay panahon kita nagulat niya, arian na siya kuhaon na kita. Ug ang matarong isinggit sa kalipay, arian na ang manluluwas ta. Sa dugay panahon kita nagulat niya, arian na siya kuhaon na kita. Arian na siya, arian na siya, pangandam ka. Well, mga gala sa makasapa, welcome diri sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami nagpasalamat sa inyong magnayon pagsunod nga programa sa kahanginan, and so medyo na late gid ta tungod sa atong kahagipot sa panahon, but salamat sa presensya ni Brother Libby nga sa gihapon bisag wa ta kaabot sa untop nga oras siya naabot ra gyud. Well, again, welcome. Okay, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ni gala ato nga tagaan og kay gayunan si Brother Levy basig na ay mga nisulod na nga mga messages apan sa dili pa ako sa ning ibanan ko sa lanig gamay ning niya sa ko Brother Levy. Sir, maayong buntag. Kagabi wala lagi ka. Kanana ang wala ko gabi tungod kay usa sa pinakasuod gyud nato nga kauban sa pagtuo, kauban sa simbahan nga ngani bisan ko ang dahilan ra gyud pod no nga kagabi wa ko diri kay murag nakalitan ko, wala ko kuan murag dili maayo ang akong paminaw sa akong lawas unya basin og simbakog madisgrasya ta magdagan ang motor unya naagid sila sa dako kay kasubo kay kalit berting kalita ra gyud kami tanan na kuan ra gyud mi na sorpresa mi sa kamatayon ni Brother Benji Idar. Wa ginako kapugni akong luha kagabi bisag saon ginako unta nga laki ko pero mohilak mo to gid ang akong luha kay kuan magud ni kanana ang ingnon ta nagbilin og tamis nga kasaysayan sa akong kinabuhi kining igsoon si Brother Benji Idar no nya hangtod ron og mailag malingaw-lingaw ang akong hunahuna kanini ang pero makalimot ko pero makahinumdum na sa kog balik murag kasakit magyud ni. Okay, ato ning basahon Brad John na unsa man na Brad magputol-putol man ang tingog ni Brad Libby tapos saba man kaayo kana lang salamat si sister ni God bless you. Okay, kanini ang wa lang ko kabantay no. Okay, sir maayong gabi mga apang nangutana ra man so dili lang usata kay naa na may ato nga gipasaligan nga ato bagondro nga pangutana. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message mas may siguro Brother Libby nga malili ni mo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapitan na suras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, padayon ta mga higala. Ato ning pambasahon ang mga messages nga niya sa screen ato nakita din no. So panahon na alang sa wa pa maka message unya na amoy mga importante nga mensaheng ipadangat aron inyong ipadangat ngadto sa inyong mga friend, mga binahal sa kinabuhi. Panahon na higala nga
mo text mo diri namo ni Brother John or pwede sa comment section nato o pwede ari sa messenger sab nato, no, aron atong mabasa mga kahigalaan. Okay, niya si Nana si J. Marie Kalapuan ni sa Saudi Arabia. So salamat kaayo sister nga nahimo ka natong avid viewers, no, sa atong programa. So thank you kaayo. Ang Dios magpanalangin kanunay kanimo. Niya pod si Sister Jenaline Lumuntad, maayong gabi Sir Libby. Salamat po kaayo sa pag-send og heart ug pag-pray sa atong programa. Niya pod si Brother Sonny Sumayang. So thank you po kayo for sending heart and sa pag-pray sa ato nga programa. Niya ato po nakita dinis Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless po nimo dia Brother Ronilo. Okay, salamat. May gabi mo, Brother Ronilo. Mag-ingat ka diha sa nasod sa Saudi Arabia. Ang Diyos magapanalangin nimo. Okay, ni asad si Danny LP. Mayong gabi Badlib og sa tanan nagtan-aw o nagpaminaw. God bless sa tanan. So God bless also Brother Danny LP. Niya po si Brother Ronilo Rufino Moreno. Thank you po sa pag-send og heart o pag-praise to programa. Niya po si Brother Millard Barrientos. Mayong hapon na usab sa inyo diha Badlib og Brother John, more power kanunay sa inyong programa. Ang Ginoo maghatag kanunay ninyo og maayong panglawas. Thank you kaayo Brother Millard. Ang Dios pod magauban kanunay kanimo diha. Adi pagid sa mensahe, daghan kaayo ang mga tao sa lakaw ni Brother Isaw diri. Brother John, murag sobra 50 sa isintang naminaw. Praise God kaayo. Salamat po kayo, Brother Millard. Brother Millard, thank you so much sa inyong support niya. Tungod sa kamatayon sa tuwing service kasari. Ulit din sa tuloy. Ito lang yung kilala yung mga minuto din sa balay. Kaya inkuhan siya, pinilihan niya ang ato sa tatay din balik din ha. Salamat sa inyong pag-atiman kay Brother Isaw, especially kay Sir J. D. Sa iyang misis na pagkirang ito tayo ni Sir Lili o sa iyong diya, Brother Millard. Okay, padayon tahigala nga to sunahan, no? Arita sa pikas nga atoning tingbon, pikas nga screen. Diya sa atong cellphone, diya itong makita diri. Good evening mga bro, Libby ug Bro John. Si Bert Mauring ni. Di ako sa Tacloban City. Ang inyong programa mo'y usa kadakong revival nga mga mensahe sa mga Adventist kada gabi. Daghang salamat kaninyo. Ang gahanan ng Dios nagaubay kanatong tanan. Salamat sa pagbasa. Salamat po kaayo. Bert Mauring. Okay, Bert, thank you so much. Naanigan kaya ko ano, Tacloban. Thank you sa inyong pag-view sa atong program. Okay, di po dito nakita si Brother Millard. Brother Millard, Brother Domingo Bunukan, maayong gabi Badlib. Og Brother John, og ingon man sa tanan nga kaigsunan nga nagsunod sa pagpaminaw ni ining talagsaon nga programa. Salamat Badlib. Salamat po kaayo. Ni apod si Ella Alipalam. Salamat po sa pagpray o paglab. So, matutasunan igala
atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana entertainon karong gabi na. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, ato ning tagaan og pagtagad magkaigalaan kining pangutana. Okay. Okay, ato ning ko ano ning sara ni ato pangita no sa kadali lang nakit-an naman ato nato napindot. Okay. Akong panambaya sa inyo din ha sir sa istasyonan sa radyo maayong gabi og sa tanang naminaw aning inyong programa. Ako sir lahi sad ko og punto tungod kay dili ko himasa og Biblia, dili po ko hinimba. Sa laktod pagkasulti, ako'y magbuot sa akong himuon og buhaton. Sa inyong giingon nga ang tao moadto og langit, dili ba bunga na sa hunahuna og pagtuo sa tao? Kay bisan kamo wala gyud mo makaadto og langit kung naa may nakaadto kinsa man. Salamat sa pagbasa si Jack Lord ni ang inyong tigpaminawan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Jack Lord, no? Okay, ato ning hatagan og paghubit kining imong pangutana ba. Nga kining hunahuna nga pag-adto og langit bunga ra gyud na sa pagtuo. Unya matud pa nimo kay wa may nakaadto og langit bisan sa inyo way nakaadto ug kung duna kinsa man. Okay. Ang tinuod paggasulti Brother Jack Lord, kining pag-ingong mag-adto og langit dili ni bunga sa pagtuo, dili po ni bunga sa hunahuna sa tao, kundi kamatuoran kini, bunga ni sa kamatuoran nga gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Unang-una, among ibalik og pahibalo nga kini nga programa naggabase sa mga nahisulat sa Biblia based on the Bible. Kung maghisgot ta og langit, dili ni bunga sa pagtuo og dahom-dahom sa tao, kundi gitudlo gyud ni sa Ginoo. Kung atong basahon, tan-awa dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 giingon nga ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So tandaan nato nga ang balaang kasulatan gituga kini sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung maghisgot ta og langit, dili na kay bunga sa pagtuo ug hunahuna sa tao, kundi gitudlo gyud na sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Karon ni ata, kining langit bunga ug hunahuna dahom-dahom ba lang sa tao o sa pagtuo? Unang-una, si Ginoong Hesus nagsulti siya sumala sa Mateo kapitulo 6, nagtudlo siya bahin sa pag-ampo. Mao ni ang iyang gisulti Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 nagingon, busa pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhiya ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. So naghisgot og yuta, naghisgot pud og langit. Ang Henesis kapitulo 1 bersikulo 1 nag-ingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Busa kung maghisgot ta og langit, dili na bunga o dinahom-dahom lang sa pagtuo sa tao, kundi ang Dios nagtudlo nga dunay langit. Ngani sa pagtudlo ni Kristo sa pagampo, amahan namo nga anaa sa langit. Mao ni ang gihisgutan dinhi. Nan karon kung ato ning basahon pa sumala sa Salmo 103:19 ingon ni ini ang gipasabot dinhi sa Salmo kapitulo 103 bersikulo 19 ingon ni ini ang gihisgutan gihapon dinhi kay
naghisgot ka manggod og langit. O mo ni Salmo 103 unya bersikulo 19 ato ning basahon, ingon ini ang gisulti Gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan, og ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. Naon sa? Gitukod sa Dios ang iyang trono didto sa kalangitan. Nganong naghisgot man ni og kalangitan? Kay kun atong basahon ang Deuteronomio, dunay tulo ka langit nga gihisgutan. Scientifically, kung ato gyud na nga og katon, dunay gitawag og atmospheric heaven, unya dunay starry space heaven, unya duna say gitawag og God's dwelling place, kining ikatulong langit. So ang ikaduhang Korinto, nagsulti si San Pablo nga nakakita siya og tao nga gidala ngadto sa ikatulong langit. Nagisgutan. So ang langit dili na bunga o dahom-dahom lamang sa pagtuo sa tao, kundili gitudlo na sa Dios dinhis balaan nga kasulatan. Ngani kung atong basahon sumala sa gihisgutan sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 5, ingon ni ini ang gipahaya ko sa 11.5 sa Hebrehanon. Tungod sa pagtuo, si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, og siya wala hikapligi kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, hingpamatud-an nga siya nakapahimuot sa Dios. Tandaan nato nga kining Enoch nga gihisgutan sa Biblia wa makatilaw og kamatayon, gidala ngadto sa ikatulong langit. Pero sa ubos gisulti dinhi sa wala pa siya kuhaa, gidala ngadto sa langit, gisgutan dinhi. Sa wala pa siya kuhaa, napamatud-an nga siya nakapahimuot sa Dios. Sa laktod pagkasulti nga ang tao di ay nga angay o bagay haom para dito sa langit, kanang mapamatud-an siya sa Dios nga nakapahimuot sa Dios. So kumusta man nga kinini ang imong pagkinabuhi ron, nakapahimuot ka ba sa Dios? Abi nimo Brother Jack Lord, moingon ka nga way magbuot sa imo, di pug ka mo simba. Niya kinini ang wa poy magbuot sa imo sa ato pa imo-imo ra. Pero ang atong gihisgutan nga si Enoch gidala ngadto sa langit apan sa wa pa siya dada, siya napamatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Well, gihisgutan, ahmahan namo anaa sa langit. So dili na ingon nga bunga sa huna-huna ug dahom-dahom lamang sa pagtuo, kung dili gitudlo gid na sa Dios sa balaang kasulatan. Meaning, this is biblically, this is God's doctrine ug dili ini doktrina sa relihiyon o sa usa ka pangulo sa simbahan, kundi doktrina ni sa Ginoo. Timan-ing dili lang si Enoch maoy makabaton og kahigayonan sa pag-adto ni anang langit, kundi ang tanan nga nagsunod sa kabubuton sa Amahan sa langit. Seryosoha ang gipamulong ni Kristo sumala sa gihisgutan sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Timan-i nga kanang langit dili bunga o huna-huna o bungas pagtuo, kundi gitudlo gyud na sa balaang kasulatan. Ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kanang langit gitudlo na sa Dios dinis balaang kasulatan. Igo na lang ta mutuo musunod kun unsay gitudlo sa Dios. Ngani na mahayag si Kristo dili tanang nagampo nangalagad sa Ginoo makasulod didto sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga sa langit. Munay gipamulong ni Kristo. Balikon ko, dili lang kay si Enoch ang makabaton o matagaag kay gayunan sa pag-adto og langit, kundi ang tanan nga nagsunod sa kabubuton sa Amahan nga anaa sa langit.
Mao nga si Kristo na mahayag siya sa Juan 14:1 ngadto 3. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako, sa balay sa akong amahan duna didtoy langit noong puloy-anan. Kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako og makaandam og lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron din gani ako ato usab kamo. Balikon ko, dili lang si Enoch ang makabaton og kahigayunan sa pag-adto niya ng langit, kundi ang tanan nga nagasunod sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Si Kristo na mahayag siya nga muadto siya, human siya namatay, nabanhaw siya, sa dayon niyang kaya balik ngadto sa langit, nagbilin siya saad, sa balay dito siyang aman adunay daghang mga puloy-anan. Karon, kung bunga lang sa huna-huna og pagtuo sa tao, mahimong bakakon si Kristo, kay nga naman naa dito'y daghang puloy-anan, kinsa may mamuyo ana dito, nga ang gisaaran niya nga papuyon ang nagsunod man sa iyang kabubuton. Ha? Insya nga kung makaadto na kog mag-adam og luna alang niyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Malinaw, Brother Jack Lord, ang gipamulong ni Kristo. Mao nga si Apostol Pablo na mahayag pud siya sumala sa gisgutan sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 20, nag-ingon si Apostol Pablo, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit, ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nga unsa ang atong pagkapumuluyo didto sa langit, ug unya atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nganuman nga nagpaabot kay si Kristo ang muanhi, mukuha unya dadon didto. Dili kay ang tao magbuot-buot lang adto, dili lang kay human mamatay ang tao, misa-misahan diha, unya po pangadjian, daggut-daggutag kandila, unya ang huna-huna tuan na dito sa langit. No, kay wa na itudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Ang gitudlo sa Dios sa balaang kasulatan, muanhi siya. Unya ang makaadtog langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nas langit. Ang makaadto og langit kana na ang tawo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios ug kanang tawo nga gisaaran sa Ginoo, kay ang nangalagad kaniyang maminatud-on anaa sa kamaturan maunay iyang dadon didto sa langit. Sumala sa gisulti dinis Biblia. So Brother Jack Lord, dili kini bunga lang sa pagtuo o huna-huna sa tao, kundili adunay mga kamaturan ug basyanan nga nasulat sa balaang kasulatan. Karon, kay langit man ang gihisgutan dinhi, kumusta man ang imong kinabuhi? Kumusta man ang imong pagkinabuhi og pagtuo? Sigurado ka ba nga makaadto og langit? Timani mo balik si Kristo. Ha? Sa iyang pagbalik, ingon ini ang sitwasyon pamati ini ang pinadayag 22:12, nag-ingon, muanhin ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa, sumala sa iyang binuhatan. Sa pag-anhi ni Kristo, ang matag usa base sa iyang binuhatan, pagabalusan niya. Nan gihulagway dinis Biblia ang pag-anhi ni Kristo, kay gisulti ni San Pablo nga ang atong pagkapumuluyo dito sa langit tungod niya na atong gipaabot ang Ginoong Hesukristo. Ingon ini ang paghulagway sa pagbalik ni Kristo. Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 hanggang 34 ang gisulti dinhi og inig-abot na unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Inubanan sa adakong himaya og sa iyang mga manlununda og siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. So dunay dako nga pagkakaiba sa pag-anhi ni Kristo, nagpakatao siya diha sa pasungan sa mga mananap. Apan sa pagbalik ni Kristo, dili na nga magpakatao pa siya, dili na makita siya pag-usab diha sa pasungan, kung dili siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Nganong gisgutan nga trono? Tungod kay si Kristo, He is the King of all kings and Lords of all lords.
Og tungod niini mga kaigsunan ko, hinumdumi nga si Kristo mobalik ning kalibutana. Tanawa, sa pagbalik ni Kristo, dili siya mag-inusara, kundili muuban ang iyang mga manulunda sa langit, og siya magalingkod sa iyang mahimayaong trono. Unya, tanawa, Mateo 25:32, og siya mahisama sa mga hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So ang tumong niini mao nga murag og sa basura pa isegregate ba ang para og langit og ang parag impyerno? Nga naman tungod kay lainon ang usa gikan sa usa, samas magbalantay sa mga karniro nga magalain sa mga karniro og sa mga kanding. So ang buti pasabot nga niining panahunas pagbalik ni Kristo, dili basihan ang gidag-anon sa relihiyon, kung dili duhalang kabahin, karniro og kanding, but pasabot matarong og dautan. Ngani ang gisgutan dinha sa 32, ang tanang kanasuran, meaning tanang katawan. Sa 33, ang mga karniro sa iyang tuo, ang mga kanding siyang wala. Buti pasabot, diha na bilong, diha na butang sa tuo ang mga matarong, samtang ang dautan sa wala. Tanawa ha, kung imong tan-awon gini siya, ang tao na bahin lang sa duha ka bahin, karniro og kanding, but pasabot matarong og dautan. Ang Ginoo nagpasumingay, sa pulong pud sa Dios duha pud gihapon kabahin ang gihisgutan. Sumala sa Ruanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga hait pas duhay sulab. Nganuman, kay kun ang pulong sa Dios imong sundon og tumanon, maluwas ka, munay but pasabot sa usa ka sulab. Apan kun ang pulong sa Dios imong supakon, malaglag ka. Mao pod na ang gipasabot sa duhay sulab, ikaduhang sulab. Muna ang pulong sa Dios, hait pas espada nga duhay sulab. Ang pangutana karon, asa nga sulab ang imong nahimutangan? Sulab sa pagsunod, sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa pulong sa Dios, o sulab sa pagsupak diha sa kabubuton sa Dios? Ikaw lang higala ang may kagahom, ikaw lang ang may katungod sa pagpili og unsay imong sundon og kinabuhian karon. Ang pagsunod ba sa kabubuton sa Dios o ang pagsupak? Maingon nga sa pagbalik ni Kristo ang tao mabahin lang sa duha ka bahin, duha ka pundok, karniro o kanding, pagatapukon ang tanang kanasuran, ang matarong sa iyong tuo, ang mga dautan siyang wala. Og unya, kung imong basahon ang 34, og ang hari magaingon di asyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo. Remember, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Wow, gingharian. Buti pasabot mao nga kanang langit nga gisgutan dili bunga sa pagtuog handuraw sa hunahuna sa tao, kundili gitudlo na sa Dios dinhis balaan nga kasulatan. Ug tungod niya na, Brother Jack Lord, uban sa tanang mga naminaw, ako magatandog sa inyong mga hunahuna sa pagsunod og unsay kabubuton sa Dios. Kay ang tao nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, matud pa ni Kristo, mao kanay makasulod sa gingharian sa langit. Unya, kamaturan pa niya na kung imong basahon. Sumala sa Pinadayag, Kapitulo Pinadayag 11:12, gingon, unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Karon matinaw, klaro ang gisultis Biblia, langit gyud. Unya ningon ka nga, klaro gyud wa may nakaadtuan ang langit, bisan sa inyo way nakaadto kung duna kinsa man. Wa pa'y nakaadto, muadto pa. Nganong wa pa may nakaadto, wa pa man si Kristo mo balik, siya ang muanhi mo kuha unya dadon dito. Kinsay iyang dadon, kinsay makaadto, ang nagsunod sa kabubuton sa amahan, sumala sa Mateo 7:21. Bosa Brother Jack Lord, uban sa tanang naminaw, ako mag-aagda kaninyo sa pangalan sa Ginoong Hesukristo nga magkinabuhi ta sunod sa iyang kabubuton aron ta may luna didto sa gingharian sa langit. Daghang salamat Brother Jack Lord.
o unya uban sa tanang manaminaw karon. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ug pagpatinaw ini mga bahina. Unya suri gyud ha nga mo-exit lang una ko ay nahumanaman ang akong part. Si Brother Libby lang una ang mabilin diri tungod kay muadto pata sa patay. Unya suri gyud kayo nga dili ko makatapos sa atong oras, but bisan pa na ako nagtuo nga dunag hapon kamoy na kita nga pagtulunan sa pulong sa Ginoo karon nga gabi una. So Brother Libby, Okay, dugan salamat Brother John. So palihog daw og review og basa atong pangutana. kadtong iyan kan Brother Jack Lord ni Brother Libby. Kana kunong langit matud pa niya bunga ra na sa huna-huna og pagtuo sa tao. Kay wa pa may bisan kinsa nga nakaadto og langit, bisan kamo wa pay nakaadto sa inyo kung duna kinsa man. Salamat sir sa Jack Lord ni. Okay, thank you kayo Jack Lord, no. Unya ato ni usang basahon mga higala ang screen. Okay, ato ning tanawon ang mga higala nato nga nagtan-aw niya Celine of Keria. Maayong gabi na usab kaninyo Kuya Libby o Kuya John watching from Kinatarkan. So good evening sa tanan Well, Kinatarkan. salamat Sis Len sa Kinatarkan. Kumusta mong tanan diha? And my only brother, Konsehal Alan Dihito, bansiyang pamilya. Unya, si Pariboy Alis diha, minaw na pirme. Si Junjun Ilustrisimo, may gabi nyo diha. Unya, nilasad ni Ma'am Ruby, Batsan Silag, Sir Rinan. Maayong gabi sa inyo diha. Ni Ma'am Analisa Arabis, maayong gabi. Anya niya po si Brother Pipi Layon sa Argawanon. Maayong gabi Brother John o Brother Libby. Always watching. God bless us. Okay, salamat kaayo no. Brother Pipi Layon, mga Layon family diya Kabatania. Anya niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Anya niya sad si Sir Jimmy Monte Alto. Maayong gabi Brother Libby o Brother John o sa tanang nagsunod sa inyong programa. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. So thank you kaayo. Arita sa pikas nga screen higala ato ning tan-awon ang mga higala nato nga nag-send og heart niya Celine of Keria, Jolino Estorco Rizal, Jenny Rama Fermin, Ronaldo Bragat, Angeline Mendoza Matias, Nurlan Pagal, Ronilo Itang, Basilio Tiro Notarion Jr., Belinda Lohira Tirana, Sara Katampatan, Gina Pikit-Pikit, Leonidas Tayom Sumalinog, Juni Mainit, Vina Kamay, Lovely Elosorio, Ila Lipalam, Eriksa Sinoy, Philip Kripo, Leslie Van Elosorio, Ayan Kevin Dorotan, Jojo Cordova, Canales Jello, Perisaldo Borgonia, Edelberto Rina Sumalinog, Jaima Lipalam, Aniceto Presilias, Ria Katamko Alburo, Nana o Brother Elmodam Flores. Okay, arita sa mga kahigala nato nga nag-like ni Brother Rupino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Pastor Peter Pedro Golina Rosales, Scout Ranger Senior, Lovely Deheto, Jimelin Gumis Tikling, Berhel Rosaroso Moralde, Ariana, PMS NGS, Samuel Saludar, Joan Del Sarol, Antonio Etorma, Jivne Jeris Malate, Jimmer Nupal Bitor, tapos Peter Orsal, o Danny Alpe. So thank you kayo. Motoy ato mga nakita sa screen. O niya, salamat Brother Leonidas Tayom Sumalinog sa pag-send og heart, no? O niya, dirita sa ato nga messenger higala ato ning tagdon kay niya sa ito manakita din ini apod si Leonidas Tayom Sumalinog. O niya po si Sister Nana mo nag-send ni og heart. Thank you kayo.
Jimar Colis Gabaton. Anya, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. And also Sir Jerome Patagnan and family. Anya niya po si Sister Nike Sumalinog. Niya po Sir Janelle Lumuntad. Hinley Ebo. Mga nag-send ni og heart mga higala. Nag-labs ng programa ni Asjini Rama Fermin. Leslie Van Elosorio og Chari de la Cruz. So thank you kaayo mga kahigalaan sa inyong pagpakiguban sa ato nga programa. Okay, ato sa nililion makadiot. Okay no? Adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Nindot ang pangutana nga gipadang nga tinigala. Nagunahuna siya nga maghisgot tag langit o moadto tag langit. Bunga lang daw sa atong unahuna. Pagtuo niya atong unahuna, bunga lang daw. So, ang paghisgot og langit higala, ang pag-adto og langit, nga madto pa, way na adto. Pero naay ning anhi higala. Naay ning anhi. Kinsa man, mao si Ginoong Hesukristo. Gikan siya sa langit, ni anhi siya dinis kalibutan. O niya, nagpakatao siya dito sa sabakan ni Birhen Maria. O niya, namatay siya, nabanhaw o mikayab siya nga sa langit. Ang Biblia nagsulti nga ay langit. Kaya ka na bitang Mateo 6:9 sa gitudlo ni Ginosos nga pagampo. Ingon siya pagampo kamo sa ingon ini nga pagi amahanamo nga anaa sa langit. Sulti na ni Ginosos. Kung Christian kahigala nagtuo kag Dios, mutuo sa kaglangit nga naman kay ang Dios maoy nagsulti ana. Kami diri igo lang ming mituo nga tinuod gud nga langit tungod kay ang Dios gud mo musulti kay ang Biblia pulong minis Ginoo kamatuoran man gud ni. Sa atong mabasa sa Bat 17:17 balaana sila sa kamaturan ang pulong sa Dios kamatuoran. Busa kay kamatuoran mituo mis kamatuoran nga dunay langit. Nga naman kay muna giingon sa pulong sa Dios kay ang Biblia kamatuoran man na. Og sa kaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Kamatuoran ang gipagtudlo dinhi. Busa kanang gitudlo nato nga dunay langit mahigala unya ang mga matarong muadtog langit dalhon ni Jesus dito. Kana pulong nas Ginoo nga gituhuan lang namo no o niya gituhuan sad sa ubang Kristiyano nga tinuod yun nga nailangit no. Kay sa Biblia ko nimong tunan higala nay duha ka klaseng langit tulo ka klaseng langit. Kay matod pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 o niya 13 o 4 naghisgot si Pablo nga nakaadto siya sa ikatulong langit nga maong paraiso. Kung naay ikatulong langit nga gitawag paraiso nga mao ang puloy-anan sa Dios, God's dwelling place, naa say number 1 o number 2. So kung imong tanawon higala na dihang mga verses na nagsuporta nga ang unang langit gitawag na siya atmospheric heaven. Ibabaw sa yuta kutob sa nay mga panganod. Ang third heaven na ang adlaw bulan o mabituon sa langit. Ang second heaven na ang adlaw bulan o mabituon sa langit. Ang third heaven muna ang puloy-anan sa Dios luyo sa mga kabituunan mga higala. The third heaven muna ginulig ng Sos. Si Jesus nagtudlo higala. Sa dini pa siya kalibutan kung natanaw niyo ang Bible sa pulong sa Dios nga Biblia matupas ginaingon sa Juan 14 2 o 3. Nag-ingon si Inosos sa balay sa akong amahan. Nag-iskot siyang balay sa amahan. Asa mang balay sa amahan? Sa langit sa yuta. Siyempre to as langit. Kay mag-ampo ta, maingon man tang amahan mo nga naas langit. Ingon si Inosos, dito sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga mga lawak. Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo
gisaad na ni Ginoo samtang binhi pa siya sa kalibutan. Asa siya maadto higala sa balay siyang amahan. Asa ang balay sa amahan? Tuas langit. Gitundo na sa Biblia. Ingon si Ginoo, moadto ko, mag-andam ko og dapit alang ninyo. So ang tuyo niya nga nang miadto siya, human siya na banang higala. Kay ang mga tao nga gustong moadtog langit, iyang andaman daan didto og puloy-anan. Nya gayon Andres, kung tuan ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako pag-usab. O, klaro ana o. Mubalik ako pag-usab aron pagakuhaon ko kamo. Aron akong diin gani ako adto usab kamo dili na bunga sunahuna na mahigala. Naanas Bible, pulong nas Ginoo gituhuan lang sa inyo mahigala. Gaingon si Jesus, makaandam na gani ako, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Oh, klaro na. Ang tinuod nga Christian mga higala, maun sa may relihiyon, tinuod nga Christian, nagtuo na nga si Ginoo tuas langit, og nagtuo sad nga mabalik ni Ginoo ang tuyo siyang pagbalik, aron pagkuha sa mga matarong. Ang mga matarong kuhaon dinhi, dalhon paingon dito sa langit, nga naman, kay tuwa dito ang dapit nga giandam alang kanato. Sa Pilipos 3:20, naingon San Pablo, apan kita mahimo onyang mga bulupyo dito sa langit, apan karon atong gipaabot ang atong manuluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. O, klaro na, ang gisulti ni San Pablo, gisaaran ta nga kita onya mahimong mulupyo dito sa langit, apan karon atong gipaabot ang atong manuluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. So ang tanan nga nagpaabot, mga Advent, kay ang pulong paabot, Advent manhigala, Adventist nagapaabot sa balik ni Kristo, nagsaad ang Biblia nga mahimo onyang mulupyo dito sa langit. Sa pagbalik ni Kristo ng kalibutan na, sa pinadiyag 11, versikulo 12, matod pa Ginoo, saka kamangari og ang mga kaaway katong madautan magtan-aw kanila, samtang ang mga matarong gisapwang sa panganod paingon sa langit. Asa paingon? Paingon sa langit. Kano sila mahitabo? Sa pagbalik ni Ginoo kay gisaan niya, mabalik siya o kuhaon ta niya dinhi, dalhon ta mga higala dito sa puloy-anan nga iyang giandam alang nato. Oh, klaro mo na ang Biblia, oh. Ako ang turog basa, ha? Nag-ingon din niya itong basa. Saka kamongari. Kisa man nagsultian ang Ginoo og ang ilang makaway katong madautan. Duha na klase ang mga tao sa pagbalik sa Ginoo. Mga taong matarong og taong dautan. Ang mga mataong matarong agdahon sa Ginoo saka mongari. O ang madautan nga mabilin dinhi, makakita dahil sila mga higala, samtang ang mga matarong sa puwangon sa panganod paingon sa langit. O asa paingon? Paingon sa langit. So di na bunga sa hunahuna lang sa usa ka tawo. Naanas Biblia higala, gituhuan nato na nga mga katawhan nga nagtuo Ginoo. Muna higala, kung wa pa ta nagtuo karon mo langit, ato nang tuhuan nga naman kay naas Biblia. Ang saad si Ginoo, ang makaadto sa langit, sa Mateo 7:21, dili tanan nga nagtawag og Ginoo makaadto sa langit. Dili tanan nagsimba Ginoo makaadto sa langit. Dili tanan nagampo Ginoo makaadto sa langit. Kinsay padton mato Panginoon Sus, kun dili kadto lamang na nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ang padtuon sa langit, ang mga taong matinumanon higala, dili ba sinapakon. So kung naghandom tang maluwas, sundo na to, tumanon tong kabutos Ginoo, aron sigurado siyang pag-anhi, makauban ta kaniya, o makapuyo ta ng langit nga iyang giandam ala nato. Wa naman time higala sa di pahingpit a puso natong tulumanon, niya ang atong theme song. Okay, ato ning idalit atong theme song. Okay, nara. Magampo ta. Amahan namo das kitasan sa mga langit nining gabi na o Dios. Daghang kayo salamat sa kabaturan nga amon napatalinghugan. Magpabilin unta kining buhi sa punong duman, magagiya kinis matag usa kanamo nga mangandam sa mong kinabuhi
aron sa pagbalik ng Sos makauban kami kaniya. Daghang salamat ikaw maminos pagampo kinigisalig madawat sa ngalan ni Ginoong Sos nga manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope o kaninyong tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw